Ay, muadto di ko ilang paring tour di ay kay butan na daw kayo. Akong amigo yan mangitagaan og ipahulam niya kwarta. Muadto tistingan ako kay mudagan mong kapitan butan na kayo. Tistingan ako gadto manghulam ko kwarta. Naagin ni ba? Katawa lagi. Tur! Jack! Kau lagi ka. Likod sa likod. Maabtan kita lagi tika. Nagkalag mo lagi, Jack. Ay, natay ko. Anong sabay mo, ha? Gutom ka? Natay snacks dire. Ay, natoroy kay nakagasto pa ka. Pero nindot gidong naikok. Grabe kok mangyod. Bitaw Jack kanang kung naabitaw mo kanang problema sa mga silingan ninyo kanang mga ginagmay lang nga kuan nga. Pwede ra ta makatabang anhi lang mo diri sa balay. Nabaguhan mo sa imuha ron tor kay sa una biya sus may lang lagi managad ka sa kuwa di man gud ka managad gud nga karon baguhan gyud ko mo pa kong tagaan og snacks nya concern pa kay ka karon sa mga kuan sa tuang barangay siyempre ako mudagan bitaw og kapitan gud karon Jack mo na nga kuan ayo biya ko kalimti ha ing na mga parinti nimo kabalo mo kung daghan kag parinti aning barangay ay to Jack kanang nganong naka ari magyud gituyuan man jud nimo og ari gyud diri sa balay naa lagi unta kotor kay mo kuan pa ko ba kanang mangulam daw ko nimo kwarta kay gamitonon kayo na usa man noon nga giapike makumayo ron ay kagamay sa problema Jack dali ra man kay na imong problema in taon ay pila man jud imong kinahanglanon Jack sus gamay ra man ang problema ha ako willing kumutabang ana kung naa pa kay mga kaila dito mga silingan or parinti or amigo nga nanginhanglan paniya lang sa balay kay willing ko tagsa-tagsa mutabang sa ilaha unsa mutabang katabang sa kuwab tibok barangay tanon tulungan ni dito pagdali patay nag-away na hindi lang ko